Dami na. daw kaya Ah, ko grabe si Wilson. Ay, Gaipon sila di ay. Tangad ni Dario sa Ayan, balay-balay na. Pwede sila usog balay. grabe. Lahi po ang iyang gipuyan. Kuano, tangado. Grabe tagasa kayo. Pas manok. Ano yun? Ha? dapat. Kadadlaw na sila si Labayan eh. Maglakaw. Ha? Ha? Anak ba? Kinsa man? Ano bang simbahan diya? Ano siguro na ano man hindi hakot itong batang na ngayon ng lupuan. May batang gamay pa na niya. Amo sure. Dahil lapuyo. Hello guys. Tapos si Wilson di ay. Na naman. Hey guys. Okay. Amoy! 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 Ah, may kuya eh. Opas ba eh? Bukan. Bukan. Isa o. Ujong o. Ang isa gulag. Ina pa? Dinapa o. Isa si Nimer. Karon? Oo. Sa bulan niya o. Sa tanghon. Saan ba na mer? Nagbutangan o. Udong ano Sa sa kuwa. Apa tanghon. nang. Oo. Na. Isa bulan o. Okra. Saan ba na mer? Nakutay kayo? Ha? Nakutay. Ito yung mga hinatag na ni. Nagsuri-suri may ito mga ginikanan ka o classmate nila. Yan na human na mong sayaw. Nami, pero di ito itong sayaw nga pagkakabang. Binigyan na, pahigit ka ng ginuba. Blasing. Ah, ka-invocation mo. Dili, mura mo i-present. Sila man mga bata man itong mukuag ka ng kuan. Sila Ano man sa itong ama na? siya. Martis. Palis na mi, palis na. Dili na buntag. Sila Kay- ba eng? Kami lagi kauban na. Ah, kauban na mo. Kauban na mo. Saan na ni mo? Tanon nya mahog nga sagulan ho atong kuan atong ninikad niyang gamay Anaaw ni mo ang aninikad. dili na Oh. diretso ra gud Unsa nga utan man eh? kuan kan labasa og kanang kuan nay Ang maura to isahog. namang koy kuan namang koy kanang sayo na ginamos nakoy ginamos Kapuya kay tuabos eh. ako'y ginamos man adto. Agkuan kanang sayo na tangad. Lagi sa bukatay. Bao pa'y pag-uli ganiha bitaw pag lakaw ninyo. Oh, lagi ko pa ganun. Tigang. Di sa kag kuhag ka ng tangad son. Kuhay ko be? Asa diha? Namanong. Oo. Tangad ra. Daghan-daghan na gupod. Ang nang sakto ra gud. Ayaw pudot da ng tangad. Ay ganan ko dahan kabunggay oy. Unay ububon.
nang ganun tayo. Kahapon. Tuloy sayang. Mura ba ni kinuha sa iyo din? Tingnan man tong anak si Soy. Oh, pwede ra manguha na. Diyan man yung mga laki. Pwede ra lagi manguha na yung position. Mangawat sa amin ani. Ano sa? Kanang isuon mo ni Juan, Florido. Isa Florido Morales. Siya. Oh, dili oy, gagaw rami. Asa ni mo day? Yung kwarto sa anang mga sawaris bitaw diha sa diha anang mga sawaris di ay. Ay gagaw mo ay tingin sa mong Florido. Gagaw. Okay ra lagi manguhare. Nga okay ra. Si Sisoy. Dili si Sisoy. Oh, sa to. Dito man galingko-lingkod ang atbang sa mong gikuwag kabunggay. Si Simeon may gakuan na ng ano nga, garden. Di mi ano ito pa babaw. Si Simeon na may Kisa Simeon. gilay good. So, Oh. Ay bito ano na. so ni mundo. Panang pani. Di. So, banang paano. Sabi nung si Kuan, si kanang Oh, sana matay nung butsabi. siya na si Man. Oo. Siya na di ay. Siya mo gipuli anak. Na itukod anak Bison. Oh. Sabi kong si Arabait, yapil, balay mo. Abi na kog tindahan itukod anak bay di ay. Kan balay na, balhin na sila tungod, itong balay na daan. Naman na Kisa mo puyo na si Ma'am Joan. sa iyan na yung mga gawa na rin. Oo, kanamigo ni Mama. Si Er, may anak ko tabuka. Iso na ni Rosing man oh. Oh, Ni Guapa man. mayroon magugnaw. Yung laki na ko ang tambukon. Oh, iyang anak mo na yung laki. Ang baho, ligo-ligo. Oo, yung kwarto. Ha? Maho, ang hiting ng kwarto. Ligo-ligo. Ang anak. Dako man kaayo. Tambok man, basta tambok ka Tambok pa. man bahusog ka. Tapulan din siya maligo. Yes, Naa sila bay ana? Tao mo kuna. Naa sila nagapuyo? Nagapuyo ng naisin. Ah. Si Er. Di ba na man pud musud si Oh, pitok-pitok? oh, ana. Ila Dami na kaya Ah, kapuyo mo. grabe si Wilson. Ay, Ipon sila di ay. Tangad ni Dario sa Ayan, balay-balay na. Pwede sila usog balay. grabe. Lahi pud ang yang grabe. gipuyan. Kuano, tangado. Grabe tagasa kayo. Pas manok. Ano, yun eh. Igunsa man na sila din ipitok o ganay. Nana. Okay. Pag-agaw mo din sila. Naman ako. anak niya. Bye. See you. Papa ni Er. See you sa karon. Papa. See you Mama niya. ni Grabe, tanga si Wilson. Kupay ko, tanga na tuson ka. Akuhaan din ko Wilson. Ya, ikuha na lang ng mga stock sa kuan. Ay, kanang kuan. Kanion. Kaya na ako'y ginamos. Kalami sa ginamos. Ano ni? Alam pa ng toke. Kaya nga na, umot, anak. Ha? Gulo. Tiya, gisagol na agpas manok. Ragpas manok. Ibukal na ilunod eh. Anong gawas mo? Kauna ta. Kauna ta. Daraga to ang kuan haros nga kamungkay. Ang atong kamungkay. Nalingaw lagi may bunik lagi. Suroy ito. Uy, ito may laging bunik.
Kuni ba kuni? Kuni? Gingoni. Oh. Dito ato ba dapit sa di ba unahan sa eskwelahan gi kuanan Juskel gang. Sa eskwelahan Juskel sa una ba tumabaw. Dito atong nay ang bugon nga dili na kamudong atong basketbolan sa masaksa dito ro atong gasud-suot adto na dito ka dong man si Monique adto kay atong ga-practice sila og kanang sayaw kay bukal na. Lunod na agkuan guys. Kanang singa na. Aninikad. Kakao na tani. Okay. Yang ginamos agko. Pagkalamis kaon na ni ron. Yan ay sili. Suka nga aslom. Sili agko. Nalamitan na. Kupan. Ngayon. Raren. Berada 120. Utan mid ko ano. Sa imingan man, hong isento ni Monique tong hong gibidiyo nga aninikad. Na, bukal-bukal na. Pagkuhan na nagang. Kanya ano ng tao? Ay, sa oy, unya na. Kung pa gali, kuhan ring. Ay, usap pa ni, malata ng taong, oy, wala pa, unya na. Pagtaot kay kuwangan ag kaning kuan. Iyo sa ilunod ang kuan. Nagumata? Nainip. Kasi ilunod ang Bukal na. Ayaw, Hindi mawas. ayaw ilunod ang kuan sa taong nira kay o pa man nahumog ang karabasa. Kita kay mulikod. Magkano ni mo? Ubas na? Wata lang tag makuan guys. Nagkakuan sukunik o makasubak sa hungutan. Muna yung subak kay kuha si mong kuya. Aninikad. Guys, luto na gato ang utan. Lauoy nga naay kanang aninikad ang sagol. Dagang kay kamunggay guys. With aninikad. Oh, di ba? Kain na na.